Mga malupyo sa Zone 1, Barangay Buaya, Lapu-Lapu City, mitiyabaw tungod sa nagpundong tubig sa sidewalk. Gawas nga ng alisbo na sa kabaho o sa mga disgrasya sa kadalanan. Nabalaka sila nga mauunya kini ang gigikanan sa mga sakit-sakit. Siluan meron din na sa Balitang Barangay. Bisan sa kainit sa adlaw, gabasa ang daan sa may Zone 1 Barangay Buaya. Samtang sa sidewalk nga unta agianan sa mga mulupyo, napundo usab ang tubig. Usa si Oceanita Enrique sa labing apektado kaysa tungod sa iyang barbekyuhan, napundo ang nagbanaw nga tubig. Ang mga agi maglisod na unya naninda biya mig sudan sa tubangan. Ya katong na inamalit in taon sus nigagis dagong truck mapiksan gyud taon niya. Main tara dili baho kay tanan niya itom. Matod sa mga residente sa dapit, giabunuhan na sa barangay ang gibanawan nga dapit apan mangita og lupa nga bahin ang tubig aron didto kini mapondo. Aron pag-formalize sa ilang reklamo, may gihimong signature campaign ang mga mulupyo sa dapit aron kapangitaan og kasulbaran ang dugay na nilang suliran. Giangkon sa taga-sentro nga walay drainage line dinhing dapita hinungdan nga ang mga hinabwa nga wastewater dito sa luyo mudagayday paingon ngadto sa mas lupa nga dapit ug mapundo kini bisan pa man kun way pag-uwan. Tungod kay taud-taud nang naumog sa tubig ang karsada, gilumot-lumot na kini ug pipila na sa mga motorista nga naagi ang nadisgrasya. Ganiha, naabtan sa RTV Balitang Bisdak ang taga City Environment and Natural Resources Office Consenro nga misubay sa hinungdan sa pagbanaw sa tubig ug ilang nasuta nga gikan kini sa mga hinabwa nga wastewater sa kabalayan sa dapit. Kay kami sa sendro ang among trabaho unta gyud ang pagpangisyo sa mga nakabayulit pero og ang tanan atong maisyuhan daghan-daghan gyud ang maisyuhan kay silang tanan contributor man sa wastewater nga gipadagan diri padung sa kalsada. Giangkon sa taga-Senro nga nanginahanglan kining maabagan sa lokal nga kagamhanan aron makabot ang malungtarong solusyon sa naasoy problema. Sa pagkakaron wa lang sa tamo isyu kay daghan man sila nga amo ani buhatag report para ang atong opisina nga sa engineering makahatag og pamaagi unsaon pagsulbad ning mga problema. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.